Dito rin eh. Ano? Labayag piso, labayag piso. Ala! Ala! Tabangan! Ala, tabangan ito na! Uy, mo briefs. So, karong adlaw mga tumisa, asa ta? Oh, yeah. Pinigit sa panos lang. Napaw. After 2 hours nga travel, abot agad mi sa mall bual. Ikaw, sige, bati ni mga naabot ta. Success! Success! Grabe yan sa biyahe isa. Pero okay kayo, sulit kayo. Kita nyo na kung bihos mahal-mahal yun sa kanindot. At bang, Usminya Pick, Loyos. Loyo kay. Namapik. Maligo na siya, maligo sa contest ba? Warm up. Uy, yay. Uy, yay. Dyan atong mga ano? Atong mga kuyog ng mga artistahin na. Oh, pre. Mura nag mga butaw. Puros ga shades. So karon padung na may pantalan sa mga kuan, mga pambot. Pambot ba? So pambot lagi. Yeah. So, muna ilang CR. Saan Pero ba? tayo makita. Muna ilang CR, mag-ilis daw ta dira niya, makita ra ka sa ibabaw. May Wow! cortina. Oh, ano? Naa. Mo ni maligog dagat kasudis. Ano naman ang mga wish life? Mga artistahin dai. Oo, sila. I may love on you. Di lang ako magtingog. Tunol ko nga, George. Asa nagaday, tunol. Ay, pwede dangog na doon. Para magsungakan ko na. Suits bag. Sulog. Bring home. Oo, ano siya? Uy, bali ba na? Oo, muna. Sumagon na yun. Bakit niya proper na jacket? Proper. Proper ka pagsuot. Kani mo na tong tourist guide for today si Isok. Para sa mataron, asa taron. Oh, para sa Piscador ta. Next to, asa to sunod? Ikay tourist guide po. Sa tourist guide. So, dito nagdalagit. Dito nagdalagit. Sunod. Pwede sunod. Ayaw lang hindi paminawan. Lahat na kayo dalagit. Atong viewers musukan niya. Oh, maabot-abot ang gamay, maabot ang karon sa Piscador. Kanto natin ikutin niyo ang atong good happiness. Okay, welcome to Malbuan! Medyo dol-dol kita no. Oh, tagbalan ni sa island. Dol kita sa ilan. Makeup na. Ano ba to? Tara, nakita na. Si Isok, oh, kabre. Uy, Isok, mahumok ka. Uy! Bali na! Alex! Uy! Ano mo ko, no? Ay! Mga kaliwat! Mga kaliwat! Sige, kalibang. Ikaw na na. Sabi kasi kalibang yan. Mag-istorya tas kaning piloto sa kan. Piloto sa barko. Kamo kuya kanang pila na mi katuig ninyo nga ko. Gusto Ano na eh? 5 katuig na. Di man nakatuig. Silbi mo gini yung kuan income. Alain na. Pagubura sa ka. So, dali to, so, mama ka, so? Dito rin. Lalo. Labayag piso. Si Kun ba? Picture ba? Sabi na, gula ka po. Ala! Tabangan! Ala, tabangan ito na! Uy, mag-briefs! Mabuyay! Wala tinuod! Tabangan! Ano ko bugal-bugal? Tinuod to, uy! Kaya kusog di kayong bawa, akon? Sige ka din. May dili ko katarong lang, uy! Saman! Okay! Okay kayo! Katol kinatanan. Katol di ba maak? Okay na! Uy, nabayag! Gamay man, gamay. Pila din ikabukan ni ka. Kaila tong tabukon. Dili na, ilang kuha na nang tulo ka site. Ay, side. Tulo ka site. Ay, mo lagi. Sama na siya, Piscador,
sardinas o pawikan. Ay, sir, abro kog sardinas ko. Di, Aris, kuan man na siya, mura naman siya sardine sanctuary man siguro. Di ba? adagag mga kuan. Oh. Ikan kayo, mura siya mga school fish gani, magdungdungog. Wapo siya. Ato ta maligo. Ato dali to maligo. Matagam na kaganiha. Grabe ganiha yun. Bisa kung saon, di na. First experience ako ito nato, kita akong tubig. Asa ta ka side na sad? So ato na karon sa Sardinas Sanctuary. Sardinasan. Nga next na ang pawikan. Sorry, kana nga sa numerang kana. Gusto niya pick ay. Niya pick. Sorry. Napunta ta sa Sardinas Sanctuary. Mo na ni oh. Ano ni siya? Mo na ni. Nadiri klaseng-klaseng sardinas na yang taon na na senyorita na ligo na paypay liga sardines Liga. dire lahi na sardinas dire gisod na sa latadaan so tanaw na to karon Napunta ta sa Sardinas Sanctuary. mura siya kana nakasiwol ba sa ilaw Ah, mura hindi naniliki. Ah, mura naniliki. Kanang mura ni sa kanang banggi. Na pawikan lang yan. Pawikan sa puti. Pompo na ko. Usap. pawipaw nakatong pawipaw Hindi pawikan. pawikan nga paw Pom. Tao. Fake news. Indian ligaw Grabe yung fake news. So mana? wifi isa gyud signal wifi Signal. signal lagi yung makita oh tanawa na gyud mga divers diri sa ilawom sa sanctuary dili Shark ba? dili na siya shark mga Ah, divers mga na sila diver, oh mga divers diver na, diver. ang ilang oxygen nga gamit para ligon kay tanan pwede petronas gasol oo sulin taas ang gangin ba o kani silin na siya wala please out na mo ng silin ko petronas naman Suli naman. oh sulin na sulin so tanawa unsa ka buwa pero dili na siya sir Diyos Ano na, bawi ka na na. ala Kana na kadagan padung rin na. ulo na usa duha tulo upat lima unom Nagad. Professional photographer oh. against the light Flash. Ato ka dito na asa ka. Mo na natulas nga destination ang Turtle Island. Di pawikan? Di pawikan dito. Asa? Dako ay pawikan diri di ay. La, dako agi dai. Na. Di naman na po iti. Paano mo dong? Dala pawikan. Pawikan day na. Ah, bitaw. Ay, naliso na. Naliso na. Resultas na lunod. Mo na. Hinod baka nag-ipawikan sa? Muraguan mo gipawikan. Bugal-bugal. Bugal-bugal. Nay, pawikan. Pero wag yun ta. Nakakuha ng video na good. Wala ta ka-timing pa. Wala ka timing. Pero na ako ay pawikan. Nakuli na na. Dagam ng klaseng pawikan, ay pawikan. Ano pawikan dako kay na. Pawikan. Namay kina siya. Klaro, sa pangalan daan yun. Asa? Nagadi turtle ka. Di ka di upaw. Tara na. Tara. Ito mong spot. Kamaya ba? Kamaya. Hello. Dool pa din. Di ghost. Di ghost. Dada. Pero kada nga kon nga pawikan dugi-dugi na gina diri. Ato doon na. Premier gari siya na diri. Premier isa. Safety kayo. Dali na. Ay, pa yun, napan yung wifi. Nani wifi sa? Gusto gani. Kusog ka nag-wifi. Kina yung cellphone. Ang Pareha wifi kay katugong kontak of Scaldero mo tay kon. Signal. Mana atong last nga ko ano? So, manata na, mana gina to. So, sa 2 ka oras. Mani ang last padto nami sa Adaw ta sa Basdako. Ato na Basdako. dito mag-stay. pila nakakatuig kaya dili. Mana? Lima nakatuig. Kung usay mga kanang pangita po ni mga di makalimutan nimo ngani sa dagat. Naka-experience of salong ba kanay. Start. Saan ay? Start ba? Dito. May mga nga gid eh. Na, Pan wa makan ka, wala mo ma dili na tanong ta. Night shark diri day. Unta to siya? Baby shark? Dako kung kanyan. Dako gid eh. Karam na siya. Masaag. Malingaw po sa tao ba. Lalo. Sabay sa na siya. Pero di ginas lamang kuan, mailabot. Depende. Hindi ka tumon siguro. Pero mga pariner, picturan naman, sundan lang ba? Oh lagi. Ay, kuan may hilig mo ganun Hilig nila. mo yung lagot. Pero ka mo, madlock mo. Hindi sa Basta limiro kita mo, manlok ka. Hindi na may labot. Dira may lapit.
Gawas ang masakitan. Naman tiningon kay ganihagon na. Nato ko ni dolphin nga muguwas daw ko. Oh, na. Daw ko na. Permit ka din. Alas 6. Kasi kaya alas sayo yung gikan. Alas 6 pa. Dili sila malit kay sayo man. Dili ka sila malit. Hindi siya ako Filipino time. Filipino Oh, pa. hindi siya American. American time ginawa. Dili pareha sa mga tao ba nga magsabutan ng oras pero Hindi mo pa nga. maabot na Ano alas pin 12. kayo kay tanan? Ayun. Init biya kayo ikaw to. Sunburn na sila. Hindi na kami tanan istorya abi. Mag-sunblock po na sila. Sunblock na sila. Nasayas na nila ni Kawas. Kaniha no. Gikan ko sa gikan diri pa do sa Iskador. Puti pa kay tanan. Karon. Mestizo na. Mistiso na. Ubiya nimi sa mall ball. Asa naman ta sunod kan? Basta ko na taron. Nang manager. Asa naman ta? So, basta ko na ta. Pagpilam na ang biyahe, pila ka oras? At sa Para na siya mga 5 minutes. Punta ta dito. Sa maglupad. Napunta mi sa Bigsan. Kung nagapon siya, part ni siya sa mall boal. Pero layo siya gamay. Saan mo sila pa? Hoy! Hi! Hello! So, karon nami karon sa Bigsan. So, bilong niya po ni siya sa Mall Boal. Oo. Then, okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Nice kayo. Ambience kayo tanan. Padagan kay mga kwan. Yeah. Aside foreigners, Oh, ubay-ubay ko mga na. chicks, Ubay-ubay ko grabe, mga foreigners. experience ka niya. Guys, kamusta nga to adventure sa Mall Boal? Okay kayo! Mo na ani natapos ang ato ang adventure sa Mall Boal. Mo nang see you in my next video. Yeah, Yeah, boy!